Okay, maing mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alaga Reverend Padre Edwin Academia Aka. Mabino adlaw na usab karon nga Sabado, Pizza 20 na kini manghigala sa bulan sa Setyembre. Pero mahirang higala pa, no? Ani karon sa dumagete ang among head catechist, no? Si Sister Juan Sigarillo, ang tanan nga mga head catechist sa matang parokya, tungod lagi kay nagpahigayon karon o kining orientation seminar alang ni ana, no, kana mga katikise mga higala, no. So good luck, no, sa ato ang mga head catechists sa ato ang parokya, sa ato ang mga diocese ng mga kaparokyahan. Hala, no, may munto na kanatong tanan mga higala. Mania kita karon atong karon nga sa ulugon ang ana kita karon atong himuon ang ato ang catechesis. Sa dili pa ato sa ating bayaon mahigala og maayong munto ang atong talahorong obispo, maayong munto bishop ug ang tanan nga mga kaparian lukob kabisanan ug Mindanao, ilabi na gayon din sa isla sa Siquijor. Ako ang rektor kaniadto higala si Monsignor Larry Katubig, Nyor, may munto Nyor. Ako pong mga higala mga pare din ha, no, si Padre ang kining Ramon Duran, no, si Monix, si Father Jerry Flores, si Father Leonard Tan, wala na din. Si Father J. Enriquez, no, daghan pang uban, Rane Colina, daghan pang uban diha manghigala, no, nga wala na nalimot-limot na ko, no? Pero of course ang ako ang classmate manghigala si Father Obing Masyon, si Padre usab ang ako ang classmate diri sa Himalarod, si Father Dami Hiramis, ug ingon usab si Padre Tuntun Arnaiz diri sa kining Batinggil. Ayan, no. Nana, no, may munto na kanaton tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panluwas ni ining kamuntuhon. Abi no arita mga higala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Abi no higala, no, CBCP News, balitang simbahan sa mga natin pa ubos-ubos og gamay ay isa pa ni Saka man hinon. Oops, okay, dara mga higala, no. CBCP News ato mahigala, Pope Leo meets with 12 Filipino bishops during his weekly general audience in St. Peter's Square at the Vatican on September 17. The bishops mostly from Mindanao are on pilgrimage to Rome for the Jubilee year. Uy, sa ito pa nakinghimamat mga higala, no, ang atong talahurong nga Santo Papa sa dusig yun ka mga obispo nga gagikan sa Mindanao. Kaya mga obispo ron nga nagagikan sa Mindanao, naghimo sila karon sa ilahang pilgrimage. Sus, pakangilngigan nato mga obispo mo higala, no, kuan man gyud ang ilaha kini gitawag og Rome gyud ang ilahang pilgrimage. Ang amo dire ari ang taon San Carlos, ari mo si Malalod. Pero pareho sa gihapon na mahigala, the same ra gihapon ang epekto ni ana, ang nga makaangkon kita og unsa man kining plenary indulgence. Parehos sa maduol ug malayo, parehos ra. Nangadto lang po ni mga obispo dito kay nuhimamat po sila sa bagong natong Santo Papa si Pope Leo. Balita mga higala gikan sa Vatican, upat ka mga Carmelite religious sisters ang nakabsan sa kinabuhi uban sa ilang driver human nga nadisgrasya kini dito sa Tanzania. Ang upat ka mga madre mao'y nagtrabaho sa usa ka kining eskwelahan, religious school dito nga nagserbi usab sa mga kabataang babae. Ano sa karong adlaw mahigala mo katong balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ari kita mahigala sa akong kanta. Gahapon wala man to nagkadimao akong kanta mahigala. Repeat performance. Repeat. Kato kay kan mo guni si obispo manggi atong gikuha ag base gud ani kay ningon jud si obispo nga kanang amo gyud nga pagahisgutan, no, pagahisgutan ang nahitabo karong korupsyon
sa ato ang nasod. Okay na? So ara na ta basog makadimao na ni. Ang galing. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, nalibog na po ko may hingala. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, gandahang udala, kay daghan ang kwarta, dako ka ganansya, sigurong madato ka. Ayan, ara. Si Sara Diskaya og iyang bana, labihan na karon nga datua. Ang negosyo nila ay pangontrata, flood control ang kinaham nila. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ng kwarta, dako ka ganansya, sigurong madato ka. Presidente Bongbong ang natingala, flood control project kun haina. Kontratista tanan na bayran na, pero tubig baha na apa. May mga senador gihinganlan, kay lagi na kadawat og komisyon. Gitagaan man kunos kontratista, di gyud mo angkon ug bahala na. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, dako ka ganansya, sigurong madato ka. Sigurong madato ka, sigurong mapriso ka. Sa Ginoo balik na. Amen. Wala may gala, no? Kaya naingon si Obispo, kung ano gano'n nyo, hisguti yun na. Ang ako, dalang kanta ning ako, dalang kanta. Abi na may gala rin na sa atong catechism. Abi na may gala ng atong catechism gahapon. Kabahin man to sa how do we read and understand the Bible. Yeah, no? How do you read and understand the Bible? Okay, kini Bible mga higala. Kuan kay ni kanang controversial pug kay ni labi na kung daghan kayong mga naglalis kabahin ni ini, no? Okay. Daghan labi na mga laig pagtulunan mga higala nga mo insister gyud, no, nga kanang sila gyud mao iswito sa Biblia. But anyway, ang Biblia, no, ang pagkuanday sa Biblia mga higala, muna ang atong title mga higala, no, Reading and Understanding the Bible. How do we read and understand the Bible? As Catholics, ako balikon mga higala, muna siya atuwa nga topic hapon ang atong padayon ron, no? As Catholics, we don't rely solely, no, on our own personal interpretation. Dili gyud ang ato ra kaugalingong interpretasyon matong saligan. We also need the guidance of persons of authority like priests, bishops, and others, mga theological, mga biblical scholars, because the Bible is not like reading newspaper. There are many things that we should take into consideration. For example, the historical, the contextual meaning of every verse or word. And there are also literary genre. Now, for example, we interpret the Bible literally, no, kanang ang plain meaning ug unsa ra gyud nabasa nato. Doon na po yung umuan nga grammatical, historical context in which this text was written, or maybe literary genre. Tanaw na to kung prose ba dagway ni kining unsa dagway ni siya nga genre siya, no, na may prose, na may poetry, na apoy proverbs, na apoy balaod, no, doon na po'y prophecy, doon na po'y letters, doon na po'y gospel, no. In other words, daghang kaayo mga literary genre nga ang natong i-take consideration. So muna nga we need the guidance of those who are studying on how to interpret the Bible. No, klaro ba? So muna nga sa pagbasa nato sa Biblia, ang we should
we should have the right motivation, no? Right motivation. Unsa man ang right na motivation? To deepen our relationship with God and understand His will and grow spiritually. Mura gina ang atong motivation, dili ingon nga mobasa tag Biblia kay ato nga santaon tong laing relihiyon kay mo niya na dili ayo na dili na mao dili na mao. Ang imuha, you read the Bible because you you need to deepen our you need, no, you like, you desire, you need to deepen your relationship with God, understand His will, and grow spiritually. Sa ito pa, kung mubasa dito sa Biblia, ang right motivation gid ani is nga gusto natong mapalalong pagyud ang atong relasyon sa Ginoo, masabta nato ang iyahang mga kabubuton ug motubo kita sa kalagnong kahimtang. Muna do. So the desire to know God's character, obey Him, receive His comfort and guidance, and maintain a biblical worldview in a confusing world, focusing in the relational aspect and God's will and God's life-giving truth, and God's life-giving truth. Cultivate a desire to connect with Him even if motivation way. So ito pa, ang pinaka-motivation gid nato manghigala, no, kana bang ang nakapatuklod gyud nato nga mobasa ta sa Biblia aron nga ato yung mailhan ang Ginoo, no, yang God's character nga ato kining masunod ug atong madawat ang kanang matud pa comfort and guidance, no, kanang giya sa kining gitawag nato Ginoo, no. So nasa to pa kinahanglan nga naa kita ni ana. So unsaon man day nato pagbasa, di ta magdali-dali, no, kana bitaw magbasa ta, we should read the Bible prayerfully. Dili ingon nga murag nagpasagad na dayon po kag tirada din, ha, no, ayaw no niya kanang don't read carnally or approaching the Bible with a worldly mind. No, kana bang magbasa jud ka kay mangita jud ka og mga teksto sa Bible nga mo ikapaatbang sa imong mga kaaway. Labi na gayon kining mga punto bitaw sa Biblia nga mura bag gidaot ang Katoliko, murag kita maagkat putag pangita og mga punto sa Biblia nga makabalos punta, no? Makapanagang punta, no, ingon ni ana, no. And then number 3, don't assume you know it all. Ayaw gyud pagtuo nga kaya nagsigi kag basa-basa ang Biblia, sweeto nakakaayo. Ayaw kinana, no. And don't read in isolation. No, matud pa, no. Ayaw og ingon nga usara ka verse o usara ka chapter may basahon. You should read the entire Bible aron imong masabtan ang konteksto ug ang matud pa kanang ang context niini, no. And avoid reading only a verse, no. So tuto pa kinahanglan nga kung mabasa ka, imog yung kumplituhon aron makuha gini mo ang eksaktong kahulugan. Ingon ni ana, no. So wala, no, sa atong topic karon medyo napasabot kita nga dili dayon nato ang lalisan ang Biblia. Kay ngano man kinsa ra magutang maglalis. Nga ang buton-hunaon kulang pa magitas kahibalo because ang kumplito ra gyud siguro nga panabot sa Biblia Ginoo ra gyud. No, kay ngano man siya man ang pinaka-author ni ana. Although nga ang Ginoo gyud may pinaka-author pero nigamit siya og co-author ng mga lain pod nga mga instrumento nga maoy matud pa co-author niini. No, ginamit ang ilahang kinaiya, ginamit ang ilahang kanang ang konteksto sa panahon nga ila kining gisulat, pero sa gihapon ang mensahe sa Ginoo gyud gihapon. Kamo nga kung gusto kita makaingon ta nga nakasabot na jud kog maayo sa Biblia, murag sipiat ka gamayana. Kaya ang nakasabot ra gyud pagayon sa Biblia, Ginoo ra gyud mismo. Bisan pag moingon pa ka nga guided by the Holy Spirit man ko di pag yun gihapon. Remember, guided lang ka, dili gyud ikaw may nagsulat. So para nako, ha, in my own understanding, correct me if I'm wrong, no, ang makahatag yun sa eksaktong kahulugan ini maura yun mismo. Kanang perfect yun ba? Kanang perfect yun. Kanang bitang 100% correct ang Ginoo ra yun. Kita ang ato murag sa ato ra pong
ginagmay panabot-sabot. Pero kitang Katoliko, we don't rely on our own personal understanding of the Bible. Ang ato is kining gitawag nato og simbahanong panabot. No, sa ato pa manguan kita kanang mangutana kita kung unsa may panabot sa tibuok simbahan ini nga maong verse. No, ato pa muna nga mauduol tag mga swito ni ana, no. Pananglitan kanang swito gyud ana kanang naka-eskwela gyud og dinagko nga pagtuon sa Biblia kining gitawag sa in English og mga kanang unsa nga laning may doctorate yun sa Bible. Ano? May mga doctorate yun ba? Ano? Kitang medyo wala taana. Ato arag yun is kanang to deepen our relationship with God. Unya makatubag kami pong mga pare, no? Naapod may ginagmay pong nga panabot kasayuran ini kay nakakuha baya may scriptures. Nya pila ka mga libro sa Biblia nga amo po din taon nga ginatun-an dito sa among pag-eskwela sa theology. No gikuan man gyud mga libro-libro gitinag sa ginaog, di ba kay kanang Biblia kuan man na book of books man na, no? Ang kada libro ana gitinag sa ginanamog tuon gikan sa first book kini gitawag nato og Genesis hangtod sa Revelations. Gitagsa ginanamog tuon tanan. Ang pinaka-context, ang pinaka-author ni ana, medyo nga dugay-dugay sa theology na sa philosophy wala pa na kayo. Intro to biblical studies pa na sila, no? Intro to philosophical studies pa na sila. Kami intro to biblical studies, pero amo gyud naagid mi subjects nga scriptures nga diin gikuanan gina namo, gitun-an gina siya. Pero dili pa gyud gihapon ingon sa katudyo mga biblical scholar. Kay ibisan gani ang mga biblical scholar wala man gyud mo ingon nga kumpleto na giniyang nasabtan. Okay, doon na bayay istorya kabahin ni San Agustin, no? Nga ani doon na kuno usa ka bata nga kanang nagkuan ba adunay usa ka tawo kuno, adunay usa ka si San Agustin ba, no? Yung tun-an pag-ayo ang kinang pagtuon niya sa Ginoo, mura og Holy Trinity man dito yang pamalandungan og maayo, no? Nya makakita sa usa ka bata nga nagkuha og tubig dagat nga gisulod sa usa ka bangag. Nagkuha og tubig gikan sa dagat nga gisulod sa bangag. Doon na ba'y gamay nga tabay-tabay ba? So giingnan niya ang bata dong. Sama na imong gibuhat. Niingon ang bata. Niingon ang kanang usa ka tawo nga imposible kay na dong ang tibuok ocean imong isuludan ng bangag. Ingon po dayon ang bata kuno. Ingon po ana kay imposible ang imong gihuna-huna karon nga imong yung sabton ang tanan nga pagtulunan nga gikan sa Dios. Ingon po ana kay imposible. Kung imposible nga masulod nako ang tibuok dagat diha sa kining gamay nga tabay, sama po na kay imposible nga isulod nimo ang mga pagtulunan sa Ginoo sa imong ulo. Ayan, no? So na siya, no? Nga muna ako maingon ko nga sakto na gid na, no? Nga kinahanglan gid ta og kanang gitawag nato di lang kita mo rely pag-ayo. Unya sigon sa atong mga research po diri ginagmay, the right attitude is do not assume you know it all. Ayaw gyud og i-assume nga nakabalo na ka kay kuan na ka pwede na kang manudlo-tudlo kay kabalo na ka. Dili na ingon na, no? Una importante, do not read in isolation. Dili lang kay verse ra imong basahon, kundi you should read the entire book for proper meaning and context. Entire book yung gikan sa kining Genesis up to the Quran. Aron makita gyud nimo ang proper meaning and context. Okay, klaro? Pero din lang sa takutob ha, saman atong katawag gamay na yung ato ang i-compose ha, para di ta mawala, no? Land control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, gandahang mudala, kay daghan ang kwarta. Nalimot na sad ko. Blood control, maoy proyekto nga, maoy
ma-flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, dako ka ganansya, sigurong madato ka, sigurong mapriso ka. Sa Ginoo balik na. Amen. Balik ko. Sayang na lang nalato na tagpinaminaw. No? Daghang salamat o maayong mudto, Pilipinas.